Gidagsa ang pagpasiga sa higanting Christmas tree ug mga dayan-dayan palibot sa Mandawi City Hall kagabi. Pagbukas sa kasaulugan sa Pasko. Samtang kabumbiruhan aduna usay kaugalingong gimmick nga gihimo ning panahon sa Kapaskuhan. Ang detalye ni Nico Sereno. Paskong Pasko na gyud sa dakbayan sa Mandawi sa formal nga pagbukas kagabi sa ilang kasaulugan. Gipasiga na ang giant Christmas tree ug mga dekorasyon sa tibok City Hall grounds lakip na sa Church Plaza. Gidagsa sa mga tawong opening nga gipangunayan sa mga city officials. Nahimong tradisyon na kini sa dakbayan matag tuig aron magbuntar og mga dekorasyon nga mao'y kasuruyan sa katawhan niining panahona. Reminding us to share the life of kindness and compassion with one another. Together, in us live this life, guide us as we move Mandawi. Samtang sa Mandawi City Fire Station, naabta namo ang gihimong finishing touches ning ilang Christmas-themed fire truck. Iapil nila sa BFP7 Fire Truck Decoration Contest. Mga tulo ka semana nga gitrabaho kini sa mga bumbero rasab aron mapanindot ug maandam. Daw nahimong giant reindeer kini kung tan-awon sa atubangan. Sa isikakilid, gawa sa Christmas symbols, gipasukip sab ang kampanya sa BFP nga makalikay sa sunog ang kabaranggayan. Sa ibabang bahin nagtandem si Santa Claus ug usa ka bumbero nga side by side para sa luwas nga komunidad. Santa is coming in Mandawi. Ang greatest gift na mo sa Tibok Mandawi is fire prevention and ang commitment. Nico Sereno, Balitang Bisdak.